Wers! Kumusta mo mga agaw? Karon adlaw mga agaw magluto taning karning baka mga agaw, mga bukog ra ni sa mga agaw ba. Ato ning gamon og bulalo, katong gitawag na sa Tagalog og bulalo ba. Pero kani nga luto na ako mga agaw, dili ni siya literal nga bulalo. Tawgon ra na ako niglinat ang baka kay ang meaning magud sa bulalo dire sa mua lahi manggod mga agaw. Kung tawgon kag bulalo kag nawong meaning baga ba baga. Pareha ba na imong silingan diha agaw, kabantay ka kanagong silingan nimo diha o kana ba diha dapitang balaya mo na siya mura na sila mga bulalo diha. Ay di na ta magisgotan na imong silingan diha mga agaw. Oy angay paganing magpasalamat nila kay tungod nila nakabalo ta nga maayo ditang tawo kay wala sila di man ta kabalo nga maayo tang tawo di ba? Oh mao lagi maayo kang tawo sige na padayon na imong gibuhat diha. Ikaw gawa ko nang gisugdag hiwa-hiwa ni pitsay ug kaning mais ba lami manguni sa isagol ko na ani nga tong linat ang baka gaw. Pag ikatulo ng bukal gaw gilunod na nako ng tanglad kay kadugay baya kayo ng lato ng baka bali ng gahi pareha lagi na si mo silingan gahi kayo. Aliwat ra jud ka sa silingan sa imong agaw bisag na gibuhat hala muhisgot jud lang. Sa iluan agud ko ako na dayang ilunod ning mga lamas mga agaw bulan mo humot-humot po niya tong linat ang baka ba day ato na siyang ukay-ukayon ana man. Taro nga ba ang tao nagluto ha og timpla kay galantaw ra ba silin na imong gibuhat. Siyempre lamiun oy Len, kung naglantaw ka ani Len, comment ra niya Len ha, kay lami yung gayo na akong luto Len, tanawa ra gud Len mura gunig ako, lami kayo. Siyempre lami yun na, kay gitarong ko na natog timpla, di ka to na siyang ukay-ukayon ba, mikos agaw ba, ring paghuman na to nang ilunod ning gitawag nilag pitsay. Sa manggod pug kunonis makapalami ning pitsay, good mo nga akong gisagulan. Pariya ra na sa usa ka relasyon, way lami inyong relasyon kung walay away, di ba? Isa kuno tong walang tiil ya, sa kinsa tong relasyon nga wala kasulay away, be kay atong premiuhan. Abot na kaglayo, tiwasana na imong giluto. Aning dapita gilunod na din ako ning mga sibuyas dahonan mga agaw. Sibuyas dahonan may tawagan na dire sa mga kay dahon man siya, di man siya unod. Kung sibuyas unod pa na, tawag ana sibuyas unod. Mauna na siya final agaw ato na nang tilawan din kana luto na siya, ready to eat na. Mga una ninyo diha mga agaw, murag lami man gyud kayo ning ako ang sabaw ba. Mura pug ako god lami ani. Paris ani mga agaw, mais kanon kay nakapalit naman ko og mais kanon balik to nga kilo ra gud igo ra gud pudani nga tong uska kilong karning baka ba ngaon dayta ninyo diha kamo diha Len, May, si Jen, kinsa pa diha dali na mo ngaon na mo dire. Pero kani si Jen mo jud ni akong pinakaganahan. Hi Jen, kumusta na ka Jen? Gaunsa ka diha Jen? Ako dire Jen kay gakaon. Pagkaon na pud niya diha imuha Jen ha, basta kay ako dire nagkaon ra jud kog ako apod. Ayon na nakisguti si Jen kay dili na gani na mo reply sa imong mga chat. Sige na naman, mangayo na lang kog pasalamat ninyo tanan mga agaw sa kanunay pagtan-aw niyo sa akong mga video mga agaw ha. Kato dayang mga agaw na ako nga tuwa sa laing nasod, pasensya na yun kayo mo mga agaw nga dili mo kasabot sa akong istorya kay kung mag-English ko maglisod mango kay translate pa man ako ni Google pero daghan kayong salamat ha. Ug sa mga agaw puday na ako nga dili kasabot og Bisaya kay Tagalog, maraming salamat sa inyong lahat mga insan.